Ano po ba ang totoong reliyon? Kristiyano o Katolik o ang dating daan? Pwede mo pa ako bigyan ng ebidensya? Okay. So ang iyahang tawag anang question, ano po ba o sino po ba ang totoong Kristiyano? Ang simbahang Katolika, ang Katoliko or ang dating daan? So kini sigurado gindi nga kini nangutana Katoliko ni. Possible nga nagtuon po ni kay ang Cebu baya kanang hilig biya kaayo og kining kuan, hilig biya kaayo og kining tawag ining kuan sa argumento about gitawag og pagtuo. So posible nga kini nangutana is kabalo ni. Nya pagkahuman ihal lang gipaklaro kang kuan kang Ilisoriano. Okay? Alam mo kapatid, ganito masasabi ko sa iyo. Kung ebidensya ang gusto mo, anong gusto mong ebidensya? Gusto mo ba ang Biblia o kasaysayan? Okay. So, naasay kuan, iyahang gidiga. Ingon pa niya, unsa man day gusto nimong kuan be? Unsa may gusto nimong ebidensya? Biblia or tawag ining kasaysayan? So, mo nang ingon, Biblia o tawag ining kasaysayan? So, ang tanong, ano po ba ang totoong relihiyon? Relihiyong Kristiyano, Katoliko o ang dating daan? Maaari niyo po ba ako nga bigyan ng ebidensya? So nganong nasulat pa nila nga sa panahon sa live. Ngano man kay before sila mudawat og tawag anang questionnaire, ipasulat una sa imuha ang imuhang question. Pagka man ilang ipasa. So si Soriano, kung ikaw nga tawag anang wa ka kabalo sa iyahang kuan, sa iyahang sistema, makaingon ko kuyawa gyud niya. Nahibaw ang gyud niya ba? Nahibaw ang gyud niya ng tawag anang usa na ba? Nahibaw ang gyud niya ang kuan, ang ako ang pangutana maay kay mo kuan sa Biblia. Pero wa sila kabantay nga katong question nakaabot na sa iyahang mga katong screening team. So ang ilang buhaton is pangandaman to nila kung unsay possible nga ikuan ni Soriano. Unya naa naman sila script na daan. So mo na nga magkabalo ni Soriano, mo ni nga sitas ayon sa talatang ganito ganyan. So di ba dali ra kayo. Yang din yung katawanan kay unsa may gusto nimong ebidensya. Nangutana siya unsang ebidensya ang tawag anang gusto nimo. Gamit ko og tawag ining documentary evidence o kining or mo gamit ko og kining circumstantial evidence. So ato ni padayon ha. Padayon nato. Ang iyahang tawag ining kuan, ang iyahang gisulti. O gusto mo pareho? Kasi ang ebidensya dalawang klase. Merong documentary evidences, merong mga tinatawag na circumstantial evidences. Okay. Kung ang gusto mo, so kining giingon niya nga documentary evidence as per sa tawag ining rule of presenting evidence. Pero documentary evidence, ang Biblia is magamit siya nga documentary evidence. Pero kining giingon niya nga circumstantial evidence kanang sa tawag ang mga panghitabo, pwede pud siya magamit. Pero nganong dili man siya mogamit og prima facie evidence or prima facie evidence. Kanang first facts ba? Nga maoy tawag anang pinakalig-on nga tawag anang ebidensya nga mutlumpag sa bisan unsang klaseng ebidensya. Pero sakyan nato ni ang iyang tawag anang argumento nga ingon niya nga gamiton niya is documentary evidence o kining tawag ining circumstantial evidence. So tanaw na to. Okay? Padayon ta. Ay documentary evidences, ang babasahin ko sa iyo Biblia at saka ang istorya. Kung gusto mo naman yung tinatawag na circumstantial evidences, abay papakita ko sa iyo actually kung alin ang totoo kung gusto mo. Okay. So gipapili niya ang tawag ining questionnaire kung asaman unsa may gusto nimo. Documentary evidence mo gamit to sa Biblia. Pero kabantay kabantay nga mingon sa di siya mo gamit og referensya. Pero ang tumoy ana mo gamit sa referensya karon. Or kining circumstantial evidence kanang makita nimong ebidensya kanang aktual nga ato ang tawag anang makita karon. Kaya ang sumpay mo gud ana ang documentary evidence basahon niya ang tawag ining Biblia, pag human niya basa sa Biblia sabot-saboton niya og tawag ining sabot ang Biblia niya at the same time sa samang tawag anang pagkaagi ang circumstantial evidence niya kana makita niya nga mga gipangbuhat sa mga Katoliko nga sige niya sawayon. Mo nang iyang circumstantial evidence pero atuan ning kuanon atuan ning
tawag ining kanang himay-himayon ba? So padayon ta. Pareho lang, kapatid. Duha ang gihatag. Sige, magaling yan tanong mo kapatid. Salamat sa pagdalo mo, ano? Kung gagamitan kita ng documentary evidences, ang pinakaunang evidence na pwedeng kunin, Biblia. Sapagkat yung salitang iglesia sa Biblia nang galing yon. Walang ibang pinanggalingan ng aklat sa buong mundo. Ang Biblia lang ang may record ng salitang ecclesia sa Griego at doon sa Hebreo naman na yung kauhal. Na ang kahulugan, grupo ng sumasampalataya. Samahan. Okay, so dinhi makita nato nga ang pulong kahal sa Hebreo o ang tawag ining Greek word ecclesia sa Griego iyahang gipareho. Pero kung tan-awon nimo sa laing bahin naa si tama nga naman kay in general point of view it is referred to an assembly of people. O katiguman sa gitawag og mga tao. Mo na tong ecclesia og ang kining kuan kining kahal. Actually ang pag-pronounce na ecclesia dili ecclesia. Kaya ang diptong anak nga iya nga kanang sa tumoy niya ecclesia, dili siya ecclesia. Nya kanang ingon niya kahal ang pag-pronounce. Okay. So ecclesia og tawag ining kahal, ang kalainan kini magong kahal nga purely assembly gigamit ni sa Old Testament. Kang Suryano wala man niya gidistinguish unsi kalainan sa kahal ug ang ecclesia. Pero nga niya ang pangutana nganong si Kristo wa man mo gamit og kahal? Nganong ang iyang gigamit ecclesia man? So diha pa lang daan palpak na Suryano ngano man kay kana ang iyang tawag anang argumento or iyang tawag anang mga pamulong di ginamuhaom sa insaktong pamaagi sa pagsabot sa balaang kasulatan nga naman tungod kay wala man siya gigamit nga tools of interpretation. Ang iyang gigamit nga tawag anang pamaagi sa interpretations iya lang kaugalingon or kinaugalingon or eisegesis. So ang kalainan sa kahal o sa ecclesia, ang kalainan ano lang duha, kining kahal ito sa purely assembly of people. Society of people. Nya kining society of people or assembly of people naa na sa duha ka function nga kining tawag ining political and religious. Mabito nga ang gobyerno kaniadto kung nikahinumdum na sila Ma'am Sheng sa tuang proper decorum 1, ang gobyerno kaniadto makita nato nga gobyerno kaniadto sa Israel, makita nato kaniadto nga ang mga pari makahukom, ang mga Pariseo makahukom, mga patsyon ka. Nga naman kay naa sila'y gawa silang religious power, naa sila'y political power. So mao na ang naglimin anang function anang kahal. Pero kining ecclesia same gihapon sa kahal nga naa siya religious and political power, pero ang kalainan nilang duha is kining ecclesia, it is a convocation or a society of people or an assembly of people called out by God. Gipalahi yun ng Ginoong Jesucristo. Nganong gipalahi man niya kay nagtukod siya og bag-ong pundok nga lahi sa pundok sa gitawag og mga Hudiyo. Kini ang Suryano kimong stereotype sa iyang dunggan mo niyang gitawag ang gisulti. So mo nang makita nato nga dili kompleto ang information. Nya ang makahatag lang og complete information is wala lain ang simbahang Katolika. Kana sila kulang-kulang man na sila. Kulang-kulang man ang ilahang tawag ining mga argumento or ilahang gi-present nga kuno ilahang teaching. Sige, padayon ta. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.